dili gid mo makuan ba, masuspect sa kay masuspect sa gani mo, expose gid mo gid sa katong mga positive o PUI. Mao na siya main problem. Kay the more ka ma-expose sa katong mga nagposibilidad nga na ay COVID-19, the more nga makuha gid mo gid. Si Dr. Kagapini sa doktor sa kahanginan. Kamong na sa Facebook, anong mga man, I'm sure that you understand what I'm saying. This is a fact na kadaghanan sa mga tao, kadaghanan sa nagagamit ng face mask, yes or no? Inuod din na sa iyo. In fact, ang na-notice na ako ganit sa mga incidents of sinusitis, rhinitis, bronchitis, mga ingana na infection, grabe no? Kaya ang text gani, ang inquiry sa akong makita sa akong email, sa akong messenger, tell me, ilong ang problema. Kaya wala man na siya tambal. The only way na medyo mo alleviate sa imong symptoms is warm water. Ayaw mo gamit og tambal. Kaya dili na necessary ang tambal sa ingana na situation. In fact, na ako'y makita diyan ng painom mo dahil antibiotic na gano'n. Muna dili ba ayot? Dili siya ba ayot kay di mo na makuha og antibiotic ko. Nya kay mato mo konsulta mo hospital, mato blind doktor. Expected ninyo siya, ang doktor na mag-prescribe ng antibiotic, pero sa tinuod dili na sa kinahanglan mo. Sa sukad sa pagsugod na to lockdown, wala dyan ko kainom tambal sukad. Wala dyan. Kani akong sinusitis, mag-andal na siya basta mabot ako mga 2-3 hours na nakamas. Muna siya nga, akong ginahimo, abrihan ako akong face mask, tatanaw na ako walay pasyente, abrihan ako akong face mask, ginawa ko normal temperature sa akong clinic. Buga man akong ilong, dili man necessary nga mainom kong tambal. Pero kaya lang, tungod sa continuous for how many hours kung tanaw akong pasyente, di na ako siya makalimutan ako ba o abrir akong ilong. Pag abot na sa gabi, paghigda din ako, dihanang, sugod na ko butay. Mao lang yung problema kay ang uban wala kasabot. Ang plema sa ilong mahigala, ang plema sa ilong muadto dito sa likod. Pag abot dito sa likod, muadto sa imong tutunlan. Pag abot sa tutunlan kay mo bara man na siya ginawa, katol. Ay di na, disgrasya gyud kagyud. So mo bitaw na siya nga ang uban sa inyo, minong lisod ko ginawa daw ko. Lahi malul unta to. Kunya kay pag ato nimo ospital kay mingon ko lisod ginawa di suspect na ka sa COVID-19. Imbes na wa kay problema. Mabuti na ang panahon. Okay, so mamasa tag mga text from Megala, may buntag ka rin yung tanan sa kuan? Wala pa. Wala pa? Sabi na po, live na to sa doktor sa kabinet, Megala. Hindi na ako malumog. Hindi ko kalumog. Gamay. Okay. For those who are on Facebook, you can ask questions. Dili kinahanglan diyan sa atong Facebook. Mato mo sa +63 915 483 1315 +63 915 483 1315. You can ask. Daghang kayo kung mga text makuha